Kapil-apil na git-git. Oh, sige. Sige, sugdan na to. Sugdan na to. Tara. Oh, patay. Kuha ni. Kuha na yung tray mo. Oh, tara. Gana ni Kurta. Uy, mana? Ate, ginitan. Papila ko eh. Oh, tara. Dito mo. Sabar. Kung makadaog ko, apil na ito ng kwarta. Tay mo ah. Daog. Easy money. Hahay. Patay. Ambitan na yung kwarta. Bye-bye. May pagwatan ng papel. Kaya, tulog-gid ko porta. Sayang di kayo, burot gid. Tuloy mo ko. Ayan ni Bay. Noong tag-basketball, Bay. Asa tayo na basketball? Ato dito, nato'y basketball. Gabi, kung kwarta, 20 pesos rin. May tira mo kwarta. Murag, tiris man ikaping mo kwarta. May kadira. Pero ito na Maor mo. na kwarta na. 1, 2, 3, oh, 340. Reporte. Ato na ikaw nung basketball. Pili ka, pustahan natin, ano? Oo, pustay. Mahurot ko 20. Pustay ko. Oh, pantay ang minamot. Kwarta kitong tuyor na. Oo, Eh, kwarta para na itong tuyo. mamay pag-snack ba? Oo, snack na ra. Dito? Ay, si Manny na. Hindi na dito mo tayo kwarta na. Kwarta pa ta. Bay, kita ka na, bay. Kita ka kay kwarta, oh. No, nagkano kwarta gini. Grabe ni 1,000 eh. Nay, sa iyong pang kwarta, bay. Ano ba? Ano nakagito taga-taguan niya ang makitaan. Mo'y mo bayad. Oh, gita na niya. Tara, ato inyo. Niya kung ako'y mago. Aw, atong tabangan. Adi, Tara, tara. Ma'am, nawa sa kwarta, oy. Bay, taguan tanyo, bay. kalami ko ta. Ay, sayo, ay, hilati. Tago-taguan ta ba niya? Ang makitaan. Mo'y mo bayad. Bustanay ba? Bustanay. Bustanay ba? Bustanay. Sugot mo. Sugot, gi. Oh. Yung may kwarta. Ay, kabala ka. Ako'y bahala. Pustahan, hindi mo sila. Pustahan, lagi ako'y bahala yung dua. Oh, bantay, bitaw. Ano ba? Bantay. Ay, kibalogin na sila. Kabala na. Bantay, Leia. Bantay, bitaw. Ay, sa ba? Ay, Sa kagdaan na. Ang malahi, maoy hago. Ang malahi, maoy hago. Bay, hago ka? Ago ka. Ya, pilay pustahan. Ako'y bahala. Panago na mo ha. Buwag tanyo. Tago-tagoan. Magyapos na po. Oh, tarong na ngayon. 1, 2, 5, 7, 30. Patay mo lang nung bagay. Lay! Wala. Asin ko ba? Ako rin mong pangitanda. Agong man ka. Ago ka. Kaya nakitaan mo yun. Saan mo ito magtago eh? Set! Set! Kuanet. Sit. Jangan. Oh, ha? Nato. Pila na. 2,500. Masih magsabot mo doang? Di. Murag Kristina na nadiragin. Arya. Patiro tong kwarta. Nadra. Kwarta na to. Nadire. Oh, gina, ikaw bihago. Migo. Ako na biyago ni. Oh, ikaw bihago kay ikaw Bantay may lang. Mayalit. Doon May ba? litan saya. Lami Oh. yun. Nyerap sige mo kuan. Ilang ka nakuhaan na. Kuha na kuha. Wait, ihap na. 1, Oh, wala 5, giti kasay. 6, 18, 28. Si Manny na minato. Ano man? Nago na dia sila. Nyig na nago sila. Unsa man tan eh? Kwarta na oh. Ay, ato lang kaon. Nakas na ta. Atong ni. Magabi ito sila dito. Bahalag magabi yung bawag pangitas. Ay, tama. Kwarta na na. Basta pila na. Kwarta na na. Ayun na ipa. Sarong makita na rin ba? Saba ay. Huwag makita sa lipon gini. Sige, tas magtingnan eh. Larag yung tindahan. Lami ka ilang kwarta ba? Lami di pero lang kwarta. Tek, ilang kwarta na. Karon. Kana, te. Day, lampan ka na. Ang anak. Nabusog na taan niyo. Lami kayo. Na. Kaon na doon. Gani na, tadi wala mo kapunta-punta. Galis. Gani na. Ano sa sinara to? Dato sa siyan. Hala, luwag ting kwarta. Sus, yang ay. Atay. Sa mata nila?
tay. Abot naman eh. Wala tayo pang snack. Wala gyud lagi. Ay, gede. Kita motor nila. Wala sa ko. Ate mga buwang no. Boto pa kita wala din na snack. Sabon to. Ay, may asa ilang kwarta eh. What's up mga ka-James Jab? It's time to shout out now. Shout out ko ni Craig Lopez. Shoutout kong Sander Buok. Og shout out ko kang John Luis Rivera o kang Carl Justin Bantok. Shoutout ko kang Marial Iurango nga nagduwa rog basketball. Buwata ko niyo dira. Shout out ko ni Tilini Urango. Tilini Lubitan niya dai. Shout out ko sa mga kauban. Shoutout ninyo. Shout out ko ni Ike Senanggote. O shout out ko sa mga bagong membro. Wapo kayo. Wapo kayo mong bago. Si shout out ko sa mga followers.